What's up, guys? I pray you're in good health, sound mind and body, and welcome guys to another video of our YouTube channel, Vlogverse. Now in this video guys, basahan ta mo isa ka passage sa Proverbs about sa buutan nga asawa. Unsay mga kanang gitawag nga mga traits, okay? Unsay mga karakter sa buutan nga asawa. Unsa ang ilahang batasan or something nga kinahanglan na tunawan nga buutan din na nga asawa igungana ayahang kuan, ayahang karakter. So basahan ta mo guys. Basa nato ni sa Proverbs ang buutang asawa sa chapter 31 ni Magsugod verse 10. Okay? So dara. Ang buutan nga asawa. Ang buutan nga asawa mas bililhon pa kay sa mga alahas apan pagkalisod pagitaon. Kasaligan siya sa iyang bana ug magpauswagon gayon ang iyang bana. Dili siya mabuhat sa bisan unsa nga makadaot sa iyang bana. Pugihan siya nga mohabol sa dilina o sa lino. Gikan sa layong dapit, magdala siya mga pagkaon sama sa mga barko nga gikan sa biyahe. Kadlawon pagani, ubangon na siya aron paghikay sa pagkaon alang sa iyang banay ug aron pagpahibalo sa iyang mga sulugong sa angay nila buhaton. Kung may yutang ibaligya, paliton kini niya sa salapi nga iyang ginitaan ug tamnag paras. Baskog ug pugihan siya kayo. Nasayod siya sa pagkaminungdanon sa iyang gibuhat busa bisag gabii na kayo magbudlay gyapon siya. Siya ray makalinyas sa nilo nga iyang gamiton paghabol. May natagon siya sa mga kabos. Sa tingtugnaw dili siya mabalaka kay sangkap man sa bisti ang alang sa maong panahon ang iyang banay. Pag manghimo siya hapin o katre o magbisti siya anindot na granating lino. Inila ang iyang bana o usa sa mga kadagpuan sa lungsod. Okay po, maayo din ka magpamay, inila din magbana sa kadagpuan sa lungsod. Manahi siya bisti o mga bakos. Manahi siya bisti o mga bakos o iya kining ibaligya sa mga negosyante. Pusgan siya o gitahod sa katawhan o dili mahadlok sa umaabot. Inubanan sa kaalam sa iyang pagpanulti. Inubanan sa kaalam ang iyang pagpanulti. Kugihan siya o kanunay nagtanaw sa mga kinahanglanon sa iyang banay. Gimahal o gidayeg siya sa iyang mga anak. Ug daygon usab siya sa iyang bana. Ang iyang bana moingon kaniya, daghang asawa nga butan, apan walay makatubong kanimo. Ang kaanyag sa babae maligbungon ug dili pulungtan. Apan dalaygon ang babae nagpasidungog sa Ginoo. Dayga siya sa tanan niyang gibuhat. Angay siya kahuron sa tanan. O photo guys, photo ang description sa buutan na asawa. So kung pag-video mo, okay? Pagitaan to ninyo ng mga trait, mga karakter sa asawa ko. Boom! Dili mo ma-disappoint. Okay? So I hope guys nga namoy na learn about sa buutan nga asawa o unsay mga character traits nila. Salamat kay guys sa inyong pag-views, pag-like, share, comment, follow sa among FB o sa pag-subscribe sa among YouTube. O thank you kayo guys. And God bless sa inyong tanan and see you in our next video. Bye-bye!